May gabi sa tanan. Luto tag panihapon ani, among sudan ani. Manok ng Bisaya. Tagamig manok Bisaya sa akong ugangan. Amo na lang gidawat. Magkakaon man untami kung naay birthday. Ikaning manok Bisaya mahal man gud ni kayo karon. Paihaw sa akong ugangan kay para lang daw sa iyang mga apo. Amo na lang po ning giluto para panihapon. Ako sa ning ano kay medyo aron mahumok-humok ri siya jutay. Sabuan daniron og tagaliog, sagulan og kapayas. Daog na, lipay ng mga bata ani. Ano sana akong ipakita sa inyo ano karon ma'am. Sir, manghinaot ko nga lami-lami po mong sudan. Total tag sa ramon po tayo makakaon kung lami-lami sudan. Pag-ara kong sudan na to dire gulay. Mayong gabi eh.